Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon nang makauban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Dani Luod, o usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas, mao gyapon si kasamang radyoman Kion Ilumbaring o si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca. Okay, sa gihapon, pasiunang patimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, sige hapon ang atong pizza karon. Ako muingon niya paghihapon ta no sa unang bulan sa bagong tuig 2021, Enero 10. Okay, Enero 10, 2021. Okay, karong adlaw ato pong gisaulog ang solemnidad sa pagbautismo sa atong Ginoong Jesucristo. Solemnity of the Baptism of our Lord Jesus Christ. Okay, nagpahinumdom din nato pod nga mauni ang atong entrance pod no sa atong pagkakristohanon, sa atong mga Kristiyano nga mauna nga kung nagtuo ta sa Ginoo magpabautismo kita. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, sige po no, ako moingon, maayong adlaw sa Ginoo. Sa miyaging Domingo, sa ganito atong naisgutan, okay? O akong gisaad ninyo nga mupadayon ta sa kining Sabat. Pero sa dili pa tamo adto sa Sabat kay ato naman ning na-fix yun nga ato ginasiyang hisgutan. Ato sang kinibang baliklantaw ning mahitungod sa bautismo. Kay ang atong Ginoong si Kristo, gibautismuhan magito siya. Di ba? Nga kung bot na hunaon gani, nga nung bautismuhan pa man siya nga wa man siya sala. Di ba? Nga ang atong bautismo katuyuan ni ana pag papasman sa atong mga kasalanan, ma-original sin man o ma-actual sin. Pero nganong nagpabautismo man ang atong Ginoong Jesucristo nga wala man siya sala, ma-original man o ma-actual sin. Unang hinungdan mao nga tungod kay panigingnan. Okay, panigingnan. O gunya, mao gid po na ang iyang pagkasiya. Nga bisan siya nga walay sala, iya yung ipakita nga magpabautismo siya. Sign of humility po na. Oh. Di ba? O ang bautismo nga nadawat sa atong Ginoong Jesucristo, kung atong ayuhon og balanse, kay doon naman ko'y uban nga kadtong bautismo sa Ginoo, gitusmaw gito siya, gi-immerse. Tungod kay naaman sa suba ko no, kay sa Jordan god gibautismuhan siya ni San Juan Bautista. Pero kung tanaw nato pag-ayo ang Biblia, objectively, Biblia lang kung basahon nato, wala man pod giingon diha nga gitusmaw gyud siya sa pagbunyag. Di ba?
wala po giingon nga giwisikan o gibuan. So, both, kung maghisgot ta og explicit statement, kanang litra por litra, di gyud ang kaingon nga si Kristo sa iyang pagbunyag, gibunyagan siya ni San Juan Bautista nga gitusmaw gyud siya. Kaya wa man giingon nga gitusmaw gyud. Gani, kung atong basahon, giingon man sa maong tudling nga sa nabautismuhan na ang atong Ginoo, mihaw-as siya sa tubig. So, kanang mga pulo nga gani, kung atong hisgutan ng huna-huna sa mga supak anang bunyag nga tusmaw, bunyag nga buo og sprinkling. Nga moingon sila nga, kato si Jesus, nagpabunyag siya ni San Juan Bautista, nga gitusmaw man gyud to. Dili ta makaingon ana gyud. Diretso. Kay wala gyud giklaro sa Biblia, litra por litra o giunsa siya pagbunyag. Kay ang statement, ang mga pulong nga gisgutan sa Biblia, igo raman gaingon nga sa nabunyagan na o sa humanabunyagi ang atong Ginoo, mihaw-as siya sa tubig. Naamanggoy mga igsuon nato nga supak anang bubo o sprinkling sa paagis bunyag, maingon sila nga gitusmaw si Jesus Christ tungod kay naay mabasa dihang pulong mihaw-as siya sa tubig. No. So, kay mihaw-as man siya sa tubig sa to pag gitusmaw gito siya sa pagbunyag. Ayaw ko no paggunahuna. Giingon sa maong pahayag sa Biblia, sa pagkahuman og bunyag kang Hesus, mihaw-as siya sa tubig. Timan niya, humana siya bunyagi ay mihaw-as sa tubig. Sa ato pa, ang haw-as diha, wa ni labot bunyag. Oh? Humana man siya bunyagi ay mihaw-as. So, kadtong gipremis nga, gitusmaw gito kay mihaw-as man. So, salom gito sa gikan kay mihaw-as good. Timan nga kadtong pulong haw-as nga gigamit sa premise, nga nung moingon silang gitusmaw, wala na to'y apil sa bautismo. Oh, humana siya bunyagi ay mihaw-as tubig. O, di ba? So, katong haw-as, dili to pwede gamiton nga premise, basihanan, nga muingon ang atong mga igsuon anang supak anang bautismo sa bubo o kining sprinkling. Dili na mahimong premise nga naman kay katong haw-as dito, wa na labot bunyag. Ang pangutana karon, giunsa man siya pagbunyag? Na, kung magsalig lang tas Biblia, di ta gyud ka, di ta kahibaw. Kay, wa may video ang Biblia. May tatog na video ana di para sa nang galing sa social media sa Facebook nga magbasa tag mga article o unsa nang gipang post diha, gitype yan apoy video dayon. Oh. Na kay kanang Biblia wa may video kay wala pa man poy video ang mga apostolisaw na sa ilang panahon wa pa man na mainbento. So ang pangutana giunsa pagbunyag si Jesus Christ. So probably makaingon ta nga tradisyon. Kadtong wala giklaro sa Biblia, mahibaw ana sa tradisyon. So ang labing nasayod ana kung giunsa siya pagbunyag ni San Juan Bautista. Kadtong nakakita dito niya, kisa may nakita niya dito si John the Baptist. Di ba? So, mao na nga moingon ta nga dili mo kasiguradong gitusmaw. Gani na yung mga salida pod ana nga si Jesus Christ sa pagbunyag, mga taga kuan ang tubig diri dapit sa tuhod. Oh. Then gibautismuhan siya ni San Juan, ibubuan. Oh, pagkahuman na siya bautismuhin nga kanang bubo, ay din siya mihaw-as sa tubig. So bisan pag taga-tuhod ra ang tubig, pag humanyag bunyag, ibubuan siya, then mihaw-as siya, sa tupan niadto siya sa mala, haw-as, magamit gihapong pulong haw-as diya, pero human na sa bunyagi. Oh. Now, sa Catholic nga exegesis gyud sa panudlo gyud sa Katoliko, tungod kay kitang nagbasa igo ra man ta managhap
kay wa man giklaro sa Biblia, kay wa lagi video ang Biblia. So ang Katoliko moingon base pod sa nakita gyud sa history. Si Kristo mahimong gitusmaw siya sa pagbunyag, mahimo pong gibubuan siya or giwisikan lang ni John the Baptist. So buot ipasabot ang Katoliko bisan asa anak nga paagi sa pagbunyag, way problema na. Gitusmaw man ang Ginoo, gibubuan man siya sa pagbunyag o giwisikan lang, valid na kay sa Katoliko nga pagtuo. Kanang tulo ka form paagi sa pagbunyag gidawat na. Kanang tusmaw, bubo o sablig. Okay, gidawat na. Kay kung muingon mo nga way labot ng sprinkling o bubo nga paagi sa pagbunyag, nya kay naa may tagna sa Biblia nga bubo ang gigamit o sprinkling. Asa man na mabasa sa Ezekiel 36 tudling 25. O nga nagisgot dihag paglinis pinaagi sa tubig. O unya ang linisan diha dili kanang buling nato kanang maligo kalita, buling slawas dili kay ang gilinisan diha sala man. So kung maghisgot galig mugamit og tubig sa paglimpyo sa sala, wa na ilaing gipasabot diha bautismo. So prophecy na tagna na sa umaabot nga naay pagpanglinis, paghugas, hugas sa itong mga kasalanan, wa may laing gipasabot diha. Bautismo man, di ba, bunyag. Unya, ang gigamit nga pulong sprinkle. Then sa ubang mga hubad na sa Cebuano, ilan ang gihubad galig bubo. O wisik. O ingon ana. So, valid na siya nga form. Labi na kung magbunyag taog bata nga masuso, di po siguro wa po siguro ayo nga atong itusmaw, di man nakapabalo mautong panang bata, di ba? Niyang kana pong mga masakiton. O unya kanang nidawat sa pulong sa Ginoo nga nadi sa prisuhan mga piniriso. Niya mo hangyo pagyog kadiha nga ipagawas na kay madto ta suba o ato swimming pool kay bautismuhan. O ipagawas makaikyas pa lang hinola, ikaw ni manubag hinola na. Okay. So, common sense. Nga nung dili ba pwede bubuan lang huwisikan. Importante lang na tubig diya sa pagbautispo. Nya, sa history, mo magyud po na ang nakita yun nga paagi sa bunyag. Mahimong wisikan, mahimong bubuan, o kanang tusmaw. Gidawat sa Katoliko ng tusmaw. Nga kanang gibansay sa mga dili Katoliko. Ang problema lang kay ang mga dili Katoliko, dili mo dawat anang paagi sa bunyag nga bubo o sprinkling. So, murabag ilang gi-undermine o gibaliwala ang history. Siguro, wapot sila kahibalo. Di ba? Unya, na yung mga referensyang Katoliko nga gawi o nila ana nga kana ko nung, for example, maghisgotag bunyag sa bata. Kana ko nung pagbunyag sa bata, diha na ko nung na nagsugod sa ikaduhang siglo. Oo. Mutuo mo na nga kanang pagbunyag sa bata, diha na nagsugod sa mga ikaduhang siglo. Dili ko na tinuod. Kanang pag-ingon nga ang pagbunyag og bata nagsugod diha na sa ikaduhang siglo. Ang reality ana good, kung maghisgot tag mga dokumento anang pagbunyag, kung mangita tag mga basahon unsay mga gibasihan nato ana, sa mga basahon nga nasulat, ang explicit statement gyud nga naagi pagbunyag og mga bata diri na sa ikaduhang siglo. Oh. Kay kung basahon nato ang Biblia litra por litra, di man ta kabasaan ng ang mga apostoles nagbunyag og mga bata. Na dili ta kabasaan na litra por litra, pero naay gi-implied o gipasabot lang nga probably naagi pagbunyag sa bata samaan ng tulo ka kaso sa Biblia nga nagbunyag sila og tibuok panimalay. Di ba? Sa tulo ka kaso diha nga nagbunyag og tibuok panimalay, makaingon ka nga walay bata?
o wa giapil ang bata, wa man pud giingon sa Biblia nga wala iapil ang mga bata. Giingon man gyud nga nagbunyag og tibuok panimalay. Now, hinoon kung moingon tag objective ba na o subjective ba na kung moingon tag nga naay bata o wala. Now, both sides di ta kaingon nga objective. Kaysa ako na laging giingon wa may video ning Biblia. Pananglit mo ingon mi nga tibuok panimalay man gibunyagan so na gitoy bata, subjective. Nga naman kay kuan naman na kanang spekulasyon ra man po na nga posible. Gawas kung naay video nga nakita gyud nga naagi bata ditong gibunyagan kanang klaro. Di ba? So kaming moingon nga naagi bata dito kay tibuok panimalay man. Na kana subjective amo ra po ng mga panguna-una nga posible kay tibuok panimalay gyud. Kung moingon pud mo nga walay bata na parehas gyapon na nga nag-speculate gihapon ka. Subjective gihapon. So walay objective nga interpretation tungod kay wa may bidyong makita das Biblia. Basta lang gaingon diha nga nagbunyag og tibuok panimalay. Di ba? Kung moingon mi nga naay bata kay tibuok panimalay gyud, di pud mi kaingon ana objectively. Kamo pud di pud mo kaingon objectively nga walay bata. Kay may lagig na video ng Biblia. So tabla taan ng duha. Pero kung ayon na tugtuon ng history, dili unta masulat diya sa ikaduhang siglo nga naagi pagbunyag og bata. Kung wala na sa tradisyon. Di ba kay kining Biblia god na may tradisyon gani nasuhat ning Biblia gikan mas tradisyon. Di ba? Kay unsa may isulat kung walay nahitabo na. Di ba? So, moingon tag Biblia tradisyon, nasulat o wa na masulat. So, kung moingon ta kinsa may labing nasayod anang tradisyon nga wa na masulat, di Katoliko kay mo may karaan, mo may nagsugod sa maong panahon. Kay kung moingon mo nga ang labing nasayod kanang mga pundok ron nga awahin na kayo, ayaw ako nugunahon na pananglitan kanang imong pundok nagsugod og 1914. Ang uban na gali 1844, 1872. Kung maghisgot tag kinsay labing nasayod adtong mga panghitabo sa Christianity niadtong unang siglo ikaduhang siglo. Unsay mga tradisyon diha sa maong simbahan nga wa na masulat. Kay si San Juan giklaro man niya sa Juan 21:25 sa iyang sulat diha. Ang Ginoo gali gaingon nga dili ang tanan na sulat. Gipaagi niya sa sulat ni Juan. Kay sulat kung sulaton pa kuno ang tanan nagtuo siya nga bisan gani ang tibuok kalibutan dili kaigo kasudlan sa mga sinulat hinon hyperbole kapag kaistorya sa kadako sa kalibutan niya di gyud masulod. Ang iya lang gi-emphasize diha nga napagayo daghang wa masuwat. Di ba? So sa pangutana sa mga tradisyon sa simbahan nga wa na masulat kinsay labing nasayod? Ang pundok nga nagsugod lang 1914, 1872, 1844, o kanang mga pundok ron nga awahin na nahimugso. Nganong makaingon man ta nga sila mo ilabing nasayod, may nagsugod sila atong panahon jud sa mga apostoles. So kung mo arimos Katoliko, unsa may history sa Katoliko, kanus ama nagsugod ang Katoliko. So pagsugod yun mismo ni Kristo, di ba? Unang gipanawag niya nga may mong sakop mga apostoles. Niya mga apostoles nagtudlo og ilang mga sumusunod pod, mga followers o isa niya na sa history nga na nakita na to, mabasa man gali na sa Wikipedia. Usa sa giordinahan o gihimong disipulo sa mga apostoles kato si Bishop Ignatius of Antioch. Obispong Katoliko man to. Si Bishop Irenaeus. Unya, kinsa may responsable nga nahimong Kristiyano si Bishop Ignatius. Si San Juan. Si San Juan mo iyang teacher, di ba? San Juan Evangelista. Si Irenaeus po. No, si Irenaeus di ay ang iyang teacher si Polycarp. Unya, si Polycarp, ang iyang teacher si John. Di ba? So, si John o si Ignacio, pareha sila teacher. Si John. Si Irenaeus, ang iyang teacher, si Polycarp.
So bali, naghihapoy koneksyon niya, puros mo na mga obispong Katoliko. Kung tanaw na to, bisag mo, research mo sa Wikipedia, anang atong encyclopedia diya sa internet. Kaya ni ang mga protestante mo, dawat po sila ana. Pero naalay mga panghitabo manggod, sulod sa simbahan, nga kung dili matagaan o katinawan, murag mga bugnaw bataba sa atong pagtuong Katoliko. Labi na ang naka-focus lang ta sa mga skandalo, mga dili maayong nahitabo. Pero kana manggong mga dili maayong nahitabo sulod simbahan, dili manggong na ma-attribute nato sa religion o sa pagtuo. Ngano man kay pananglit himuon ninyong rason nga kining simbahang Katoliko dili tinuod tungod kay daghang kay mga badlungon. Ang pangutana man gud diha, kanang mga badlungon sa maong simbahan, nahimo ba na silang badlungon tungod sa religion o tungod sa pagtuo? Dili oy. Yan naman, basa mo katikisem, basa mo mga librong Katoliko. Kung kanang mga abuso, kanang mga dili maayong buhat sa mga Katoliko, nahimo ba na nila tungod sa religion o tungod kay naa na sa libro? Pananglit ka ng adultery. Daghang mga Katoliko gahimo ana. Ang mga Katoliko ba nakabuhat og adultery tungod kay naa sa katikismo nga naa sugo na nga pamay mo, panglaki mo, pagbuhat mo ng idolatry na mo ba na nasulat dito sa katikism dili. So mao na nga kung ipasangil nato sa religion ang mga dili maayo nga nahitabo sulod simbahan, unfair kay na. Nganong ato mang ipasangil ang mga buhat sa mga sakop nga ang maong mga buhat mismo gikasilagan sa maong pagtuo, sa maong religion. Di ba? Illogical kayo ta kung moingon ta nga sayop o dautan yun ang relihiyon nga Katoliko tungod kay daghan kay mga sakop nga badlungon. Okay. Kay ngano gitudluan dahil sila sa religion nga Katoliko nga ila tong buhaton. Di ba? Oh. So ang ato lang basulon, kita raman pong mga tao, bisan kinsa mapari man, maobispo man, santo papa man, kung dunay mga dili maayo diha sulod sa simbahan, ato na personal. Daan na gyud gapasidaan ang atong Ginoo na sa San Mateo 23. 1 ngadto sa 3 iyang giexample kadtong mga authority sa pagpanudlo sa una sama sa mga magtutudlo sa balaod, mga Pariseo nga maing laki sa religion sa una, di ba? Unsay giingon sa Ginoo? Sunda ang ilang gitudlo, but pasabot sunda ang maong relihiyon sa ilang panahon. Ayaw lang awata, ay lagsunda ilang gibuhat kay wa man sila magtuman sa ilang gitudlo. So kung kana mo atong basihan, kuha agbase, ingunan arapod sa atong panahon. Kung doon na may mga leader sa simbahan o mga sakop sa simbahan nga nakahimog dili mao, dili na tungod sa religion. Kaya ang religion wa magtudlo ana. Maura na atong isalikway kanang mga buhat nga dili maayo. Kay dili man na gospel, abuso man na, utang buhat man na. Ang atong sundon ang gitudlo sa atong pagtuo o relihiyon. Basa ragod mo ng Catechism of the Catholic Church sa Katoliko. Kay naa diha magiyahan taon saon pag-interpret ng Biblia. Oh? Kay kanang Catechism gud og Biblia, ang uban mo ingon anong dugangan pa manggo ng Biblia, ano na pa may Catechism? Oh. Ang Catechism ang purpose diha na to may baw-an og giunsa pag-interpret sa simbahan ang Biblia. Kay nag-ingon man ang Biblia diha sa Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Oh. Ang simbahan may giingnan ana sa Ginoo. Subot pa sabot, di lang kay mutuo taan ang gisulat. Mutuo po ta og giun sa pag-interpret sa simbahan nga tinuod ha kanang Biblia. Kay kung basahon po nato ng Mateo 18:17 hangtod 18, ang simbahan gihimo mang final arbiter. So ito pa, Supreme Court, kay
kinahanglan mo duol, maadto mo kunuta sa simbahan. Kung dili kunuta mo tuo sa simbahan, isipon tang makasasala. So, gihimong spokesman sa Dios ang simbahan. Di ba? So, kung mayon ka nituo ka sa Biblia, nya wa ka mo tuo sa simbahan. So, buto sabot, kung giun sa pag-interpret ng Biblia, so, kinahanglan mo mubasa ta sa libroan ng simbahan na. So, nagsulat man siyang katikismo, so mo nang mubasa tag katikismo. Di ba? O niya, inigbasa na itong katikismo kay wala man ng mga buhat nga dautan. Di ba? Okay. Puros mo na maayo. Gani, gitudluan taon saan pagsunod ng napulo kasugo. Morally. Di ba? Oh. So, wa naman tay igong panahon. Okay, sa sunod Domingo siguro ma-full blow na ta sa paghisgot atong Sabat, no? Okay. So ato lang gisgutan sa ang bautismo nya sanglit kini mga buhat na makonek man ni sa bautismo kay pagpanglinis man lagi ng bunyag. So mao nang nakahisgota aning bautismo sa o kining mga nahitabo sulod simbahan. So hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Kining inyong higala sa maong tulumanon Silbert Dundoyano Sr. sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal y dio para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Kamot hugasan, 20 seconds kinanglan, 12 seconds, 4 seconds.